Sa sakrat pagbasa libro sa salim tim Ginoo mudayon kanimo ang tanan mong binuhan ang tanan mong katawhan isang yaw nila ang himaya sa imong ginharian o ang imong gahom aron isairan sa mga tao ang imong gahom o ang himaya o kahalang doon sa imong ginharian magpadayon ang imong ginharian o maghari ka hangtod sa kahangtod matimunan ang Diyos sa iyang mga sahan ug makita ang kamaayo niya diya sa kanyang ay iyang gibuhat tabangan niya ang tanan nga naa sa kalisdanan ug lipayon niya ang mga dinaugdaog ang tanan ang mga buhi malaumon nga nagalagad kanimo ug atagan mo sila pagkaon sa ilang gikinahanglan tagan mo siya sa ilang gitinahan ug tabangan mo ang tanan matarong ang Ginoo sa taniyang buhaton ug nagikan sa iyang kaluoy ang taniyang ang tanan niyang buhat tagdon niya diya-diya ang tanan nga musangpit kaniya kun matinud-anon ang iyang pagtawag kaniya. Pulo. Unang pagbasa.
pagbasa sa una pagbasa sa aklat ng hayop, dalawang hayop. Sa laing higayon, may tao nga gikan sa baal balisa ng dalagbente kabuopan magihimo sa sibada nga unang abog ng dalausab sa bagong inani nga sibada aron ipakaon niya sa mga propita. Si Eliseo miingon, kang gigihasi yatag kini sa mga tao aron kanoon nila. Apan ang iyang sulugon miingon, dili kini paigo sa ugat sa kagatos ka tao. Busa miingon si Eliseo pag-usab, yatag kini sa mga tao aron kanoon nila kay nagingon ang Ginoo. Madili kini mahurot nila busa gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tao ug nangaon sila ug may nasalin sumala sa gingon sa Ginoo ang pulong sila. Ang ikaduhang pagbasa, Efesios 4:1. Ang ikadalawang pagbasa sa Epeso busa, ako na bilanggo tungod kayo nag-alagad ako sa Ginoo. Nag-awhag ka ninyo sa pagkinabuhi nga angay gayod nga buhaton sa mga tinawag sa Diyos. Pagkamabsanon kamo, pagmaago ug pagkamaulib, mailo-ibon, magpa-ilobon, ano na ipakita ang inyong gugma, pinagi pagtinabangan, kaning kamuti, aron matunay ang inyong pagigusa, nagihatag sa Espiritu, pinagi sa pagdali, sa nagbugko, nga nagbugkos sa inyo, may usa lamang kalawas, o usa ka Espiritu. Ngayon nga may usa lamang kapaglawon ug alang niini gitawag kamo sa Dios, kay usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag, nay usa lamang ka Dios ug amahan sa tanang mga tao, amao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan nga anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo sa Matiyo. Ang Ebanghelyo sa kay Juan. Gipakaon ni Jesus ang 5,000. Humanay ni bibalik si Jesus pagkabuk sa lanaw sa Galilea. Ulabaw sa Tiberias, nisunod kaniya ang daghang kaayong tao. Kaya nakita man niya ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masyado. Nito nga si Jesus sa usa katbungkod. Umiling ko dito uban sa iyang matinunan niya at itong higayuna. Dool na ang pangilin o pag-usaylo. Unyamitan ang siso sa libot niya sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kanina. Ningon siya kang Pilipin. Asa man kini magkapalit o igong pagkaon alam yun yung mga tao.
di surti niya kini aron pagsulay kang pilito. Apan ang tinod mao ang nahibawala na siya. Punun sa ilang buhat. Si Pilipino mitubag. Bisag. Bisag kikag panbilig. Itubog. Bisag mo palit. Titag panog bilig 200 kadinarya. Dilipay ko ang ipakaunin niya mga tawahan. Usa saya matinungan si Andres Isoni sa mga Pedro Mingon. Ano ay batang lalaki din nga may lima kapan. Nga si Bara Uga Kaisa. Apan magunsa man kini alang ini tanang tao. Si Jesus mingon kanila, paningkura ang mga tao, may dagang balilinin ng lupit, busa, naglingkod. Ang mga tao nga may ilaganon nga 5,000 nagkuha ni Jesus ang pan. Di pasalamatan niya ang Diyos, iapod-apod niya kiningat to sa mga tao. Mausap kini ang iyang gibuhat sa isla. Huwag silang tanan nakakaon. Kutob sa iyang gusto. Sana busog na silang tanan, mingon sila kayang natin. Hipusan ninyo ang salin aron malay mausin. Busan hipus nila ang tanan, huwag ang salin. 5 kapan ng sibada. Magipakaon. Sa taong napuno ang dosi kabukag. Sa pagkakita sa mga tao ng milagro, ang gibuhat ni Jesus, mingon sila. Sa walay duha-duha, dili gayod ang propita naman niya sa kalibutan. Nakapamati, matikod si Jesus, ngamiduho sila kaniya o paon niya aron pugsun nga mahimong ilang busa ni Balsia sa pag-inusara ngadto sa kabungkol ang pulong sa Diyos. Pagmamahal mo ka naman, ipadalaan mo. Bugtong anak, aron ipadala ang imong gahong. Nga iyang gahong. Nga gihimo sa pagkaon sa iyong mga tao. Na ikaw lang makagawa. Pinaagi ni Kristo sa pagkakao sa tanang sa 5,000 na tao. Nila lang 5,000 ang tanang tao di makao. Pobre man o lato. Ito ang minsan. Doa da Kristo po kayo. Da Kristo. Ada gereja pun. Ikaw ang nagbigay sa akin. Ikaw ang naghahandog sa akin. Ikaw lang ang among Diyos. Nagbubuhat ka na kung naghahandog. Sa kanabuhin na dayon na wala ito. Hindi lang sa pagkawa. Kundi ang among pinag-inagi kay Kristo sa iyong kamatayan, ang among kamatayan, sa iyong pagkabuhay, ikaw ang nabuhay, dalang pulong
bakat ibu. Kami naman kanan mamatay. Sa ayaw mi og sa diri. Dahil ang among kinabuhi nakalaanan ang among buhay na sa iyo. Sa wala pa buhat ang pagbasahon na ang panukala ng Diyos sa panalang mga pangalan ng Espiritu Hanan diha kang Kristo. Magpasalamat kita sa Diyos o Ama na atong Ginoong Jesu Kristo nga nagpanalangin ka na to sa tanang Espiritu Hanan gasa sa langit. Mga itsuon. Dili na kita sa mag-hisgot sa atong kawahanon kaya ang tanang tao mamatay ng galo. Disyan sa pandemic, dili ang itamahadlok umalis ang man kaya tinaiya sa tao na ang tao mamatay. Muna mabasa ko din sa palangin Espiritu dahil kita ang atong lawas yun ang ating spiritual identity. Mau na nga mahal na kita mamatay. Kaya padili pa ta handa nga mamatay. Kaya nga nung tungod sa atong tawahano na dili mamatay sa pagkatinoon. Dili magita mamatay kaya naman sa Espiritu. Na nala kaya basahong po siya. Ang panangalan ng Espiritu naman. Diha kang Kristo. Muni ang akong pinagbali sa Espiritu. Nag-isip ko sa Espiritu tungod. Ako ay ang akong lawas na balin sa Espiritu. Nawala na ko'y lawas. Kaya kuning akong lawas. Madugta man. Apan di balik ko ka. Muni sa mission akong Espiritu Missionary. Muna akong basahon ko. Ang panalangin na Espiritu. Diha kang Kristo. Na sa kamatayan ni Kristo mamatay sa busa. Pero ang iyang pagkabuhi, mabuhi sa mamunit siya iba, panaad siya sa lahat. Magpasalamat kita sa Diyos Amang sa atong Ginoong Jesu Kristo na nagpanalangin ka natin. Sa tanang espirituhan ng gasa sa langit, diha sa atong pag-iusak ang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, dipili na kita sa Diyos. Aron maiya diha kang Kristo. Aron mabalaan kita. Ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma. Tungod sa iyang gugma. Daan nang gibot-an sa Diyos. Masagupon niya kita. Nga mga anak, pinaagi kang Kristo. Daan nang gibutan sa Diyos nga sagupon kita ni niya kita nga anak mga anak pinaagi ni Hesu Kristo mao kini ang iyang gikahimutan ug toyo mao kini ang iyang gikabutan ug toyo dagon nato ang Diyos tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang ginigugmang anak. Balikon ko pagbasa, tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Diyos na sagupon niya kita. Nga mga anak pinaagi ni Kristo, maukini ang iyang gikahimutan na suyo. Ito ang panukala ng Diyos.
Dahil ko nato ang Diyos tungod sa iyang labihang pagdagad pa nato. Inaagi sa iyang hinikog mga anak. Kaya naluwas kita tungod sa kamatayan. Mga brothers and sisters, naluwas na kita tungod sa atong pagtuo. Kaya faith ang pagtuo. Mabasa mo sa Hebreo 11 ang pagtuo. Kaya naluwas kita tungod sa kamatayan. Ang kamatayan ni Kristo ay ang kaluwasan. Sa ato panapasaylo na ang atong mga sala. Di pasaylo na kita sa Diyos. Napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Diyos. Pagkadako sa grasya sa Diyos. Nga walay sukod. Gihatag niya ka na sa walay sukatan, walay sukod. Ang pagkadako sa grasya sa Diyos. Nga walay sukod. Gihatag niya ka na sa tanan niyang kaalam ug kahibalo. Sa tanan niyang kaalam ug kahibalo, gipadayag sa Diyos kanato. Ang tinagong laraw. Gipadayag sa Diyos kanato. Ang tinagong laraw. Sikritong laraw. Sa tagal ng panahon. Gipadayag sa Diyos kanato. Ang tinagong laraw. Sa wapabuhat ang kalibutan naglaraw na kayo. Nga iyang gibuot ang atumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Diyos, nga tumanon niya inigabot na sa hustong panahon, mao ang pagliusa sa tanang binuhat diya sa langit ug sa yuta. Ubo sa pagpangulon ni Kristo. Ang laraw sa Diyos, nga tumanon niya inigabot na sa hustong panahon, mao ang pagliusa sa tanang binuhat diha sa langit o sa lupa. Karong pandemic ha. Di pa iusa ba ka kita karon? Nag-ambo ba kita karon? Tungod kay sa pandemic na sa buong kalibutan nagpahinumdum ang Diyos na di usahon kita pinaagi sa atong pag-ambo. Ipadala ang iyang anak na buktong at tungod sa buong makanan. Mag-iusa ba kita karun? Ang laraw sa Diyos, tumano niya inigabot sa hustong panahon, mao kaha karun ang panahon. Mao nga magpag-iusa sa tanang binuhat diya sa langit o sa yuta, ubo sa pagnando nito. Unsa ang painumdum sa gobyerno karun? Di ba ang pag-iusa sa tanang sa gobyerno man o sa masimbahan? Gibuhat ang tanang butang sumala sa laraw sa pagbuhat sa Diyos. Ang gibuhat ni Lord ang kalibutan, ang tanang butang sumala sa laraw sa pagbuhat sa Diyos. Ug diha kang Kristo, ipili kita sa Diyos aron maiyang katawan, sumala sa iyang tuyo, sukad ba sa sinugdan. Ug mao'y iyang pagbuhat na kita, nga mao'y unang magsari kang Kristo. Magdayo sa Himaya. Mausab ang nga mahitangod ka ninyo sa pagkadong ninyo nga matumin sa mayong balita. Naghatag ka ninyo kaluwasan. Ayon sa set, naluwas na kita. Kaya naluwas kita tungod sa kamatayan. Ang kamatayan na Kristo. Naluwas na kita. Busa gipatikan kamo sa Diyos pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo nga iyang gisaad. Busa gipatikan kamo sa Diyos pinaagi sa paghatag kaninyo sa Espiritu Santo. Muna akong ibalik-balik kunsa ang Espiritu Santo. Pag ipatikan kamo sa Diyos pinagi sa paghatagan ninyo Espiritu Santo nga iyang gisaad, timaan nga kamo iyahana. Ang Espiritu mao ang garantiya nga makadawat kita sa gisaad sa Diyos sa iyang katawan. Ug nagsalig anato nga muhatag ang Diyos ug hingpit
nga kagawasan kanila nga may nga iya dayon ta ang imahaya. Ug basahon ako tungkol sa Espiritu Santo. Kay niingon man siya, busa gipatikan kamo, gipatikan kamo sa Espiritu Santo nga iyang isa atimaan nga po nga kamo iya na. Ang Espiritu mao ang garantiya nga makadawat kita nga gisaad sa Dios iyang katawan. Ug nagpasalig ka nato nga mohatag ang Dios sa hingpit nga kagawasan kaniya nga mga iya. Dayon ta ang iyang. Ug akong basahon balikon ang Espiritu Santo. Muna ang pagpangadi ang atong pag-ampo. Gamito nato ang Espiritu Santo. Sampito nato ang Espiritu Santo. Bisan asa kaman mo sampit, bisa sa atong kalisod. Ang Espiritu Santo maoy mag-iya nato. Ang Espiritu Santo mahatag ka nato sa atong kalisod. Mauna nga ang tao dili ang mamatay. Mangayo o pasay. Kaya ang Espiritu Santo mamayong mag-iya. Juan Patos. Muna ako, balik-balik ko na po sa pagpaliwanag ang pagpasagot. Kayo, wala pa ako buya sa Diyos. Wala pa ang Espiritu Santo. Wala na ako. Wala na ako kami. Tungod sa iyang gasa na gihatag ka na mo ang pag-ampo. Pray continues for the world peace. Ang akong mission kundi ang panalangin sa tibuok kalimutan. Ito na ang bisaad sa Espiritu Santo. Kung nahigugma ka mo ka na ako, kung sa umani mo pagigugma ka, pagsimba, pag-ampo, nga gitudlo ni Jesus ang angkol, amahan na mo, anakasalang, pagdaygon ang imong, mabot ka na mo, ang imong ginariya, matuman imong pagbuo, dinisalutan, kaninong pagbuo, sa Diyos, nga gitudlo ni Jesus nga ang pag-ampo sa bisprayer nga mao ang amahan namo. Bisaad sa Espiritu Santo, kung nahigugma ka mo kanako, tumanan ninyo ang akong suko. Diba? Yung bisprayer, yung amahan namo. Nangayo ako sa amahan o hatagan kamo ni aglaing manalang ang Espiritu sa kamatuoran. Aron makiguban ka ninyo hangtod sa kahangtoran. Ang kalibutan dili makadawat kanila. Kahit kini, dili man kini makita. Ni makaila kanila, apan makaila kamo kanila, kahit naguban siya, nagpuyo diha kanila. Sa mga gitawag sa Diyos, nahana na siya. Nakasabot na nga ang pagsilbi sa Diyos. Pagsilbi sa tao, pagsilbi sa Diyos. Dili ko na ka mapasag dyan nga mag-inusara mabalik ako. Sa Lucas 11:30, ang amahan sa lang, ang amahan, ang tawahan ng amahan, muhatag sa atong Panginahan. Ang amahan sa lang, muhatag sa iyang Espiritu Santo sa mga ayo kaniya. Ang amahan sa lang, Lucas 11:30, muhatag sa iyong Espiritu Santo nga mga ayo kaniya. Maunatag sa lang magamit din itong isod pagsaysay sa Espiritu Santo nga wala pa madawat, wala pa makasabot. Kaya maabot ang panahon nga makasabot sila sa kalisod, sa mga problema. Ang Espiritu Santo muhatag ka nimo iya. Muna nga o sa kamilagro, muna nga kanunay ako sa hiling more on vision aron mo to nga naa sa Espiritu. Muna mauna nga makita mismo sa hiling and vision ikaw mismo pagpangayo nimo pasaylo ama pasaylo makita ang imong kaugalingong Espiritu.
nga mao, ikaw ang imong itsura sa pagpiyong mo. Kaya ang Lord, ang Diyos, ang Espiritu dili makita. Sa pagpiyong pagsultin mo pa sa iyo, ako, Ama, makita mo na sa imong atubangan. Muna nga, gahi patuon ang tao tungod sa Espiritu. Glorify the name, ain't no
jadi. Glorify the name, glorify the for saying that the beginning.
Boleh. Yau. Ignition 1, 2, 3 mula ngayon, magpakalayan. Pagsampit sa yang wala ang wala. Ikan sa kasilangan at sa kasalanan. Balaan, Diyos na kapangyarihan. Holy God, Holy Mother. Holy. Salamat po sa inyo. Maraming po ang salamat. Thank you.